Mga iro nga gikuha sa Talisay City Veterinary ug gipahimutang sa City Dog Pound. Giobserbahan sud sa 14 ka adlaw. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan, giingong pinaakan sa iro mo'y hinungdan sa kamatayon sa biktima. At ang sayra ng update sa live report ni Femari Dumabok. Fem? Sa suglan, gipaybaw sa Talisay City Police nga padayon ang ilang gihimong investigasyon kabahin sa kamatayon sa tag-iya sa iro. Wala pa nila gikonsiderar nga case closed. Giobserbahan sa Talisay City Veterinary Office ang 5 ka mga iro nga gikuha sila mga personnel sa dapit diin nakit-an ang lawas ni George Mayol, 63 anyos, nga wala na'y kinabuhi sud sa iyang pansayan sa Sitio Mulila, Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay. Adunay mga samad nga gituang pinaakan sa mga iro ang nakit-an sa nagrelaing bahin sa lawas ni Mayol. Usa sa giobserbahan sa City Veterinary Office sulod sa 14 ka adlaw ang iro nga adunay breeding nga Doberman ug mixed Aspin nga si Spike. Gipasabot ni Dr. Maria Christine Hope Dihadena, City Veterinarian, nga kun mamatay ang gingong nakapaak nga iro sud sa 14 ka adlaw, nagpasabot nga may rabies kini. Muna siya ang murag ng protocol if ever ang iro na ay nakapaak ba or ano, kay para may bawa na to kung na ba siya ay rabies. So under observation siya. Especially katulang giingon nga si Spike. Actually bisag katong tanan na lang dogs giapil lang namo. So what will happen after 14 days? After 14 days, actually duha ang ni duol na ko diri na ay willing mo adapt, no? So duha ka buok na tao. So ang i-adapt nila noon katong puppies. Apan kun mabuya ang mga iro human sa 14 ka adlaw, ilang patyo ng mga iro pinaagi sa euthanasia. Gawas lang kung adunay mga tao nga gustong mosagop kanila. Mato ni Dihadena nga may mga tao nang gustong mosagop sa mga itoy. Gawas lang kang Spike. Maduol ug mahikap ray noon si Spike. Matod pa sa mga personnel sa City Veterinary Office ug wala man magpakita sa kaagresibo niini. So far sa atong observation dili man sila mga aggressive, no? Okay ra man sila nga mga iro. Actually healthy looking sila nga mga dogs, no? So maayo ilahang pamanit, himsog sila tan-aw. Dili na to matanggal ang possibility, no, nga gi-attack siya sa mga dogs, no. So ang ako lang is mas maayo gid unta nga ilang makandakan og autopsy para pod ba ma-clear ang mga dog if ever magyud dili gid ang mga dogs. Mato di Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, hepe sa Talisay City Police, nga gisubay nila ang tanang anggulo sa kamatayon ni Mayol. Ilang pasabto ng mga kabanay ni Mayol nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas niini aron makatabang sa ilang investigasyon. Human una silang mamahayag nga wala na sila manginahanglan niini. Na-monitor ko sa social media na maraming nag-question sa findings, no, sa initial findings sa doon sa talaga bang aso ba talaga yung nakapatay or may ibang foul play or something Gawin namin lahat, ma'am, to convince the family, to conduct an autopsy report. Apan sa suglan, gipahibaw sa labing uwahing kabalambuan giingong gipa-cremate na sa mga kabanayng Mayol ang patayng lawas niini. Lan? From dunay report nga nagawas nga bag-o lang kuno ni nahilinan og kabtangan kining lalaki, no. Like sa anggulo nga posibleng dunay foul play giingon ni Colonel Magbanwa kanina. Like posibleng do na kay tulis nga nahitabo. Unsay subay sa investigation ani sa kapulisan sa Talisay City. Lan gitug-an ni Lieutenant Colonel Magbanwa nga kanang aspetuha wala pa na nila giimbestigaran og bag-uhay lang na nila nadawat nga information gikan usab sa social media og sa mga sultipod sa uban nilang nadawat na nga report. Kana pa matud pa man ila kanang i-verify nga maong information kun unsa kana katinuod, makig-alayon sila sa pamilya og panghinaot nila nga padayon gapon ang coordination sa family ngadto sa kapulisan, makig-coordinate usab sila ngadto sa mga silingan sa biktima kun wala bay mga kadudahan, kung di ba kadudahan ang lihok sa biktima sa wala pa kini mahitabo o kung aduna bay mga kadudahang tao nga nagsud gawa sa iyang property sa wala pa kini makiting patay. Kana nga mga aspetuhalan matud sa kapulisan ng ilahang padayon pa nga giimbestigaran tanang anggulo ang ilang gisubay. Lan? Okay lang, salamat, Femari Dumabok.